Hi guys, majong buntag ni Jong tanan. Ako na po ni Jijin Burst. Gahapon kay mo man mi nakangadto sa kuan minteryo kay Juan. Ja naanad naman as mama nga kada birthday ni papa mo at jud minteryo kay mo duaw. Ja karon kay madyo na magtimpo, ay madyo na magtimpo. Mo gihapon mo uwan ja. Mukalit ra ay mo init, mo kalit la magkuan. Taligsik. Pero madyo na laman eh kaysa katong gahapon nga uwan jud. Gahapon mga jud mi mulakaw kay kuan man naglayon man naglawas ni Junjun gahapon. Madyo ganing karon kay arang-arang nagijahang panglawas ja. Naligo na pud si ja, nakaligo na. Pila putok adlaw nga sige ragligad-ligad kay bugat jud kuno kadyo kay jahang kuan pamati. Madyo ganing gikaluyan sa Ginoo na baskeg nagba. So good nagngisi-ngisi kaluoy sa Ginoo na arang-arang na mo adto miron og kanang kuan menteryo kay si mama naanad na ra pa nga kada birthday jud sa ijahang beloved husband muduo jud na siya gahapon pa na siya alboroto nga manglakaw lagi mi jan sana mapaglakaw gahapon nga mukalit ra man og beuneg ag uwan madyo ganing karon kay ning arang-arang na ato ang panahon pero murag lahi jud kay kanang makaligsik laman siya og kanang kalit harawas mama kandam na magijang sungkod og pajong moban kage moban siya pa kaming upat mo ngadto majakit-jakit ko kay kanang kuan tugnaw na may Joseph pamusang guwat si Gian o si mama nag-CR pa. Kamusta mong tanan guys? Kamusta ginjuhang Christmas? Mikloy moban ka Mikloy? Ilabos lagi ko. Dito na si Mikloy natulog yung kwarto kita. Hindi sa natog. Dito yung kailangan sa taas. Minsan siya magpisa-pisa sa kilid. Ha? Ano na? Ano man na Mikloy nga sige magbaklay-baklay Mikloy. Nangita kang mingkoy asas mingkoy pa. Bawas mingkoy. Mura magnangitas Mikloy o may kaduwa. Wala pa minum vitamin din na. Wala pang bawasin mo sa kakuan dito na. Minum to yun. Nandiyan na. Oo, pag kayo naminum. Oo, kung inom di ako sa tampal ko. Ngoy. Kag minum ka, may naman pod ko. Yung pag kayo naminum, di wapod ko yung naminum. Ano pamalit? Yung minom. Na mabunawan siya kang lulaming ko yung higda ka disang higdanan. Na dito gayay sa likod. O ito. Saan ka? Bahala ka. Mong jacket kay Juman gabi, giuli. Nakahinong ko niya. Nakahinong ko niya. Ihuman siya jacket. Sige, pamantay mo nga. Wala, di mo ba? Wala no, wala. Bata. Balik raton. Dali, ko. Dugay kay gabi nagsulod. Alas 2 sa masito. Alas 2 na sakto. Alas 2 may nakaulig. Ika sa Benedetto. Nagansa mo? Sige ko pa niya. Wala pa man. Ngan ka sa bagong tuig pa kamulaag. Galaman ko sa mga buwa. Lagyan to doon si Kwan. Tuwalang syudad. Oh. Mamo dahil nagbanding-banding kay mga tunad ang syudad.
Pila mo kabuok? Dua ka motor, upat mi. Tara na mga muklo. Ganyan. Abi na mo na curfew gabi, gagyan ron make patrol. Andiyan. Wala raman. Tina! Di na mag-curfew pa. Oh, wala. Abi sila pa. Yan na, kaya nas mama. Ang layas mis mama. Patrol nila pag-ugba. Lapok ra ba? Ito, disaster response. Hoy, kamo, kamusta mo? Mga sigbin. Siguro magyad ang daka. Ang dagmay nun, wala. Grabe mo nas si pangit di man na mapagbigay. Si Jananunoy dada ng kuan nga para nas mga gagmay si Jananunoy magpaliot. Grabe di ka pangit. Yung mga simod oh. Ang usa ni dako na be, ang usa ni kukulbe. Nidakot na. Nanagas sila pero niwang. Ni, ang usa ni kubol. Hindi naman ko wala na ang kanang. Kanis brownie. Mga hero, mura man mga hybrid nga dinosaur. Mga kuan gud ni mga sigbin. Oras pangit na nagpaliot ni Diyos sa Dunahan si pangit sa planggana pa no. ganahan nagpalit-liot sa planggana nga. Nagdaanan nas duha ka gagmay. Siya na noon mo liot. Ha? Puntahan lang po ng planggana. Sarado. Pito ta merkado pa may takog crocs nga puti. May kag Crocs. Santa na po ka kwarta. Iurot na ni Gwata, din ako kapalit. Sardo ta balik, ini. Lakaw sa mga mama ni maglakaw kita na kamat ko. Akapoy yun, lakaw-lakaw pa ka nang narabya. Bigyan tubla yun. Bakit yung yawi dito? May dani mo imong kwarta. Adyo ng puti kay hugawon. Puti, ra. Ganahan hilig din siya puti oy. Hawa pa oh, nanapod pa oh. Timan ini, ngani pa ni kadaka, tanawa sunod adlaw. Ngarang dakean na. Mudak ka raban na. Kaktus. Halag. Tanawa ra gukrang dakean na pa. Wani mo pang kuha. Ha? Makagawas kay. Oy, mo kamo yung pa, hindi mo pa. Diarang dakean na, dabong pa humok pa man. Humok pa. Mingkoy. Pangitara ba kang nikloy mingkoy? Sira mo kaglaglaan. Disgrasya. Hala? Ay, papa. Iyo ba? Hala, gibuo ko. Kano sa kanan na itabo? Tumihagi po, nihalok sa gate. Ano, nisakay ng ibiyana. Kurbada, manggod. Basta kurbada. Siguro nagpadagan. Hala, ginuo ko. Karon pa. Kinapa may ko ano? Nakakagigyan ako. Nakakagigyan. Ginuo ko mag-amping dyan sa pag-drive. Kanang nga manggod kasi kadyo padagan. Gusto tayo, alam ako. Isang kadyo na sila magpadagan ng may ngana na bad. Sa garap ito na makaligis na sila. Pagsakay ka, dagto. Mamalit sa Medaryo kuan guys, buwak. Dara ka game na nang kag Crocs ge, basig na Crocs dari. Dana ra ka? Ato ma, ikaw pili ma. Yata ni mo ni Papa nga. Pili ah.
Oh, Merry Christmas. Merry Christmas. Kanang na color. Namalit ang datag buwak nga itong ipangbutang ng tusbanga kanang ingani ba? Artificial. Ha? Kanang panglaki? Si mama papili. Kari pa o puti. Nana bitaw to nga tong butang nito, lain na kayo man, puti na. Inana to tong butang. Di man ni puti. Di man ni puting puti. Inana bitaw to tong giilisan. Kari o. Kani o. Kani? O ako no. Ni gani ka na kari. Kani? Sa kabungkos mo. Ay sa kabungkos. Kari may puting puti. Kabungkos mo, di mo tumakuha. Kari o puting puti. Di man mo ganag puti. Di puti manguna tong ilisan, puti man to dito god. Gani, pamili gani. Na puti naman eh. Yellow na lang. Puti. Yellow. Kari o yellow. Okay naman po yellow. May pa yellow, kana dai. Kani o. Sorted. Puti lang, no ko puti. Dapat rose. Sagot sing karaon. Kari o puwa rose. Labok naman. Kana, pwede na po na. Ay, yung pink pa niyo. Kanang yellow o ay kating sa. Kana o rose. Napay ko ano, murag orange. Ano yung siguro? Kana na lang kaya. Kanang murag orange ba? Napay yellow o. Ano siguro yellow ito? Tagpili ah. Yellow pula. Napay puro. Yan. Doon ko sarang tuwan. Kana o nindot. Sarang, ramay naman siya. Ay, pinasa ka naman yun. Kana ra? Puwa o yellow? Kana. Yan. May. Ding. Kana, mura kasi Chris Aquino. Napipi mo na, ka nang di napipi. Pangita pa dato ko ni manggod ni nga naramag na siya. Kali dayon. Ano? Na okay ra pud. Malit ka. Sing napilain. Ah. Ano yelo man na? Ayan mo yelo. Hindot ng yellow. Kuhan kayo. Kana yellow. Okay naman po Wala. light color. Yellow po. Di ka mo. Oh, duha man to butanganan. Pag mag-ilis ko, duha man kabukang ilis ito. Hindi ka mamalit? Kari. Sisit pa malit. Pang jangkra. Ano. Aras giyan dik-dik. Lingkod sa diha. Lingkod sa karijot. Yellow. Wala. Agoy, mudo ra ba kayo? Dili. Bantay ha. Awit, sige. Ako nananaw. Ako. Banan sa si Babaw kay mamalit daw siya crocs nga chinilas.
Asa mo tanaw? Sa taas. Okay lang sa kuno siya. Adi sa? Wala ba? Kusog ni wala din. Ato rin pa mamalik sa kandila, dok. Dok? Ato rin pa mamalik sa kandila. Ang dakang kaldero, oh. Ha? Ang dakang kaldero. Malit mi diha kuan kay Sudan. Papiliyo na mo sumama sa Sudan. Lima. Pili ma kasi mo ang suwaon. Ano sa manak? Baboy yan, kuya. Baboy. Bagyo beans. Batong. Puso. Pansit. Ada di. Nenunan. Madala. Atos pikas ko na. Kita mali ko sa biksi. Diha kanay daghang pinakluban. Signa kay ganahan. Wah, ano Kaya mapananaw. Kan kag bulad? Kanay mong bulad? Ha? Taong. Nenunan. Kani. Atay. Kato. Na sila'y manok to ah. Sabaw. Isda ma. Minsan ni baboy. Ngayong bao. Kato ginamay. Pork chop. Baboy? Asa may buwad? Ganahan ka sa buwad? Isa. Ano siya sa bula do? Mula-bula. Mula-bula og lumpia. Nagpila ng buwad te? Gis ang isa? Ngayon mahatdog. Asa ra may mo katong bula-bula? May mo na ma. Sa pabulad. Bulad. Di balot lang. Gamar. Yang Sudan buwad og pansit. Isang napilian. Kaya malit pag ginamot sa Kasaban kang Junjun kaon ka ginamos. Lidira na. Di mo giignan ang babae patalagan ako kay isa ito. Giing na na. Oh. Pototers man ka. Sige Andra kay isa rang kawat ni Giyana. Tungtong lang. Kuwara ng sagbot pa. Sudah kita kita ni anak ni. Kana kuha ng sagbot. Kaisa. Kawgi kini kabot si Papa. Taliko ko. Ana, Urong pa dito gyud hindi kay mainitan. tarong gi. Ito may gigi. Patumoy ba na? Sige pa. Ana. Basig na ay. Sakto na to porma gi. Sige pa, Ana. sige pa, sige pa. Ana. Ana. Tumoy jud. Ano to yelo? Ay sino ba? Anong hulyo ma? Hindi na lang kaya kita yung mobile ni pare. Siyam yung bulan. Siguro na kaya kita mau nun. Kita mo so kani mo pare ko. Mutar naman na. Ya, hoy. Kami na ko tarong dulay na mo. Ah. Ni kulit ko sa kong anak dito sa Manila. Ah. Abaw na mo na. Ah. Ha? Ingon lagi sa kong anak, may igaba na si Papa udi pa marugta matay bali. Hi guys, na nakauli nami guys. Kauli nami. Pagpaguli sa usaw.
Asara, ikaw Mingkoy, mapay paguli po ni mo Mingkoy. Galaag pagka. Ansa na to tong isda ma? Ah, tumabala. Suga ba? Saan ba? Ikaw. Ay kami mukha naman may bisagansa. Ikaw kanay mong gusto. Suga. Tara guys, ang napalit namang isda sa kabuk. Grabe pang ka tikig. Pagkuwag tangad kaya itong sabaw ning katinga. Arang nagday sabaw. Tara guys, ang isda. Kasi nga limpyuhan kaya itong sabon. Pagpadyo mo be. Sinirot na pud mo. Harapang kakaging. Kuha ni, 140. Isa ka buok. Kanaog lagi Mingkoy, di lagi ko ganahan nga magsirot-sirot ka. Kanaog ba? Ani nga tag ni mo ni ngasang bantay mo suka-suka ka ha. Ang dami ka isda, napaka-presko. Kung pinalit ni Mamang Soda, nasa raman to? Pero, tatlo bacon. Ang ganyan na. Tignan na. Tingnan na tatlo. Pila kahiwa sa buwan. Pinagan? Pila kahiwa sa buwan. Ay, tinamo. Kuhan ba? Tungaan na, oy. Tungaan. Patunga, subawa, patunga. Patunga. At nga, una, kaya ako mo kayo dito, tibok. Nakuha na kagtangad. Nangyari ako. Kompleto na. Ano magtangad? Oo, kompleto na yun. Mabatok sa budyat dahon. Wala na, kompleto na. Mag-clear na ka. Ilupin mo na. Sa Manila, tambakol, di makulinan. Sa Manila, tambakol, dali, ilupin. Ilupin na, di na tambakol. Itong pan guys, tangad. Giyan, o pa ka na mahog yan. Narabay sinangag dari gidaghan. Ang pag-ibig mo sa akin ay nagbibigay sa'yo sa buhay.